Morning guys. Napagsudlanan kay tagaan ako malangsi. Malangsi ng gudron. And udto na ko nakamata. Then tagaan ko itong malangsi gamay. Pero udto na ko nakamata. Gamay na lang sa mga mananagat sa baybayon. Mayroon na yung mga atin akong malangsi. Kay malangsi ng gudron. So tara mga ayo na tag malangsi. Napagibit-bit ng sudlan ng kay. Gumera kong dalon kay maulo to mga daghan. Mga ayo. Dili mga tag malangsi ulo to. Sa baybay ha mga malangsi. Kapangayo na kog malangsi. Sabi na ta. Nakapangayo na ko og malangsi gamay. Kay para sa taga ni. Tulaon baka o sugbaon o pritoon. Pangayo ni gamay. Oo, nangyatay malangsi para matulan ang tuon niya. Tara. Kuha na tayo malangsi. Tara, malangsi ba? Para matula or masugba. Ano niya. Malangsi, Milky? Milky, kakak malangsi? Kakak ka Milky, dili? Di mo kakak na be? Alam mo kaong gidi ay. Kaong gidi si Milky. Kaong si Milky o malangsi. Sila na kong uban o hatag. Kita sa tagsa. Sa tagsa ba? Sa tagsa. Toy! Alam mo kaong gidi ka toy. Huwag ka naghurot yung luto toy. Kaong gidi ay. Dungag ta. Ito may mga tulo ka doggy. Tulo gaulat. Si Milky naman na ganyan, duwa lang di ay. Tara toy. Kaang ba toy? Alam mo kaong gidi ay. Gubang balay-balay pa ayo pa rin namin. Ito isa. Ito. Kaang gidi ungo. Toy. Kaang gidi sa isda. Muna yung mapuli mga laag ng mga iro sa isda. Kaang isda. Ay mga iro sa baybay ba. Mga isda. Mga panglabay yung malang sila dito. Gusto ito mga iro sa baybay. Toy, kaan mo toy? Kaon gede ka toy. Patay oh. Allah. Allah. Apay gamay man lang sinabilin basta subaon na niya oh tulaon. Tulaon lang siguro o subaon. Labas mamampod. May gamay na lang.